mga kapisngi! Good morning niya nga sites. Kani siya is April 21 ni siya. Namalik na may anigikan og Manila. So Sunday ni siya and dapat magtagaytay mi ani pero wala mi nadayon kay naamay nang hitabo. So mao to change plan na lang ni nangadto mi og Tanza Cavite ani. So na-amazed jud ka guys sa trabaho ni Tatay Digong guys. Kay dati sa Manila pa ko, grabe jud ka hassle mo sakay bus kay mura jud kag Plants versus Zombie magdinaganay jud kag sakay labaw nagpaadto kag Cavite or Laguna punuan maguna siya. So dapat masakay jud ka sa terminal. So kato siya guys, ikan mi Guada, na siya carousel guys. So from Guada to PTEX mi kay mga to mamig Cavite. Amazing kaayo guys kay kanang na portion or line ang mga bus no, so dili na siya kanang hadlok magsakay-sakay ang mga commuters no if magbus. So pag abot na mo PTEX guys ay mali, pag abot din na mo Ayala dito sa 1 Ayala kay na po'y terminal dito guys, nindot kaayo ang terminal dito sa Ayala and then pag human sa Ayala is na nga to mig PTEX kay nagbus naman may carousel no, so sa PTEX ang among end ana. Hala kalindot naman sa buhat ni Duterte uy kanang hapsay jud ang mga bus ba. Nga mo to nagduog lang mapun nako kay Duterte do to nga trabaho. And then from PTEX is nasakay na pun mig bus paadto og Tanza. So mo to nag-tricycle na pun mi paadto Tanza. As inalindot jud kay siya. So nangadto mig Tanza kay kanang nangaon lang mi didto og katong dagko nga oyster and naggilaag lang to namo ang close ni kuya dito sa Manila nga iyang ginastayhan if maglaag magadto na siya abroad no. So after ato igo lang mi nangadto dito kay nagkuha lang mig maleta kay daghan naman mig dala so isa lang ka book so nag extra baggage man mi pabalik og Davao and then pagbalik na mo is nangadto lang mi og MOA. So akong mama katong pag-adto na mo og MOA is gawas lang to siya sa may seaside lang gabi pa jud to. So mo tong gipasulod na lang nako na suroy-suroy mi dito tanaw-tanaw sightseeing lang and then adto mi sa may skating picture ana tuyok-tuyok mi dito dadala mig maleta human ana is nangaon mi sa Popeyes og mga light food lang kay akong mama gusto man siya maadto kay Diwata kay ma-experience na niyang dinner dito kay Diwata kung sa mga pagkaon ni Diwata and then mootto nakita niya si Diwata and nakakaon siya so happy kay akong mama. So that's all guys, thank you for watching ang pingtantanan and God bless us all.